Okay na, kadiyot lang. Kinsa man ito nga chika ha? Bay, salamat kayo! Kasabaw-sabaw yun! Ang damay, saan yung sayon? Ako na, may mama, layo pa, nanimaho na. Paghilong diya sayon, Ayok, ragani ma, kay nagmugot imong nawang. asa naman po day kagikan sayon? Gaya na pa makabuntag nawala. Nagsuri-suri, ragod man, nangitag maayon. Uya, nagkauna ka. Maugaling uli na ko ba, kay mukhaon ako. Lah, mao na problema ron, kaya wala tayo sudan. Lawan, ko na mo na binlan ma. Wala man po ko'y sudan, gitiwa sa gayto na ko itong gamay ginamos diha. Unya ma, nabusog ka. Wala gana ino, kaigor ako ni hungit itong kaduha. Wala, na yung juday ni magikatulo ma. Wala na, oy, basin magkayuti ay pahinoon ta. Tama jud ka ba? Unya, unsaan man ako ni karon, wa mong kay paniud to. Pangutan man sa dito sa karinderya ka. Bayaran na nato ugma. Sigurado ka ma? Lagi. Okay ma, umbang uyug akong piliin. Namili pa o. Ay, unsa pa man di ay ma? Boy, dago, sweet baby. Uy boy, unsa na yung gibit-bit? Kini? Oh, kana, napabari kay laing gibit-bit. Karnin ni, nagpalit yun ito yung labloy. Diyan man ni man napagluto karon boy. Tugnaw man ang panahon sayon. Lami ni sa bawon. Pina kasakto boy. Labi nagbutang ani mo nagsinigang. Na, perting lamiya. Maray ngunan na kita akong tirada karon sayon. Lami pa jud na boy, labi nagnaikar lang. Makalimot ka sa imong pangalan. Tama gid ka sayon. Butangan gyud ako ni Carlang. Dami ka lang sa balay boy. Basin ganahan ka. Ihatag rin ako to sa imo ha, libre. Murag maayo na sayon. Pero murag daggan na kog Carlang sa balay nang lata na. Wala na ko napas gluto. Pao ba? Tanglad boy. Ah, tanglad. Murag na lang ko napalit sayon. Pandamay. Luya, pasin wala ka boy, kay na ako. Na, bago rin ko nag-harvest sa mong luyahan sayon. Bugay nagkarni-karni ko karon. Bumbay, ahos boy, basin wala ka. Kompleto na tanan akong lamas sayon. Wala na problema. Luto na like kulang ani. Tabangan ti kag luto boy. Kaya na sila na sayon. Kaya ra na ako ni. Sige boy. Ah, sige sayon. Biyaan sa takadiha. Lami, asat sa bawato eh. Kalikay pa yun. Ay, tama. Mama, pagulay ma, pagulay ma. Ano man? Basta, pagulay, alin na ma, alin na ma. Ano ba? Oh, kaning sayuti ma, pabukali lang ni. Ay, naku, kasamok ba, oy? Dali ma. Pagulat, gudya sa'yo. A few moments later. Humuta sa sinabaw, uy. Maragdi mo to si Bito Kani. Kailangan kong chika. Ayo, ay kuya, naay gulay oh, para sa imuha. Uy, hala. Salamat kaya ni ma'am ha. Welcome kuya. Ay, wala ta lang break. Sudan na na. Okay na, kadiyot lang. Ay, miga. Napugoy giluto dire o sinabaw karning baboy. Ay, salamat kayo ani kuya ha. Kinsa man ito nga chika ha? Bay, salamat kayo. Kasabaw-sabaw yun. Ang damay, saan yung sayon?